Tagak yung bag, pre. Hala. Oh. Ay, alam isang adlaw. Hello? Hello, sir? Oh. Katong sa mall nga akong gi-applyan, sir? Ha? Dawat na ko? Yahoo! Dawat na ko, sir? Sige, sir. Wait lang, sir. Mag-ulis ako, sir. Dawat na ko. Pre, ate, madayon to itong masika-sika yung gabi eh. Madayon ko muha sabay si Paring Junjun. Nabuang naman ka nga nagbago naman ko to sa paring Yan Junjun. naman siyang sakyanan. Mao ganino di na to pwede magsika-sika eh, nagbago naman to. Nana di siya uyab. Ang putla basta kayo nagbago na to. Di na di siya magchika-chika. Hindi na ganino, bawal na siya. Kita na lang doha. Yun, nagbago na ko, pre. Itanagya ko uyab. Nasa, Vlogger pa, Jun. mao ganino. Unsa na ka? Imong asawa buntis ka. Ang makapit ko na kalimot ninyo, banday ko. Paano naman ta dire? Ay, nag-shoot na sa YouTube ni Junjun, pre. Nga po dahil Oh. ito nag-shoot man dahil. Yan sa may Topic, may topic. Yan sa may istoryahan na to dire. Unsa ba yung mga hot topic karon sa YouTube? Nah, pangutan-on pa ko nimo nga. Na problema manggali ko no kay sa kabulan ako i-upload. Unsa ba yung i-upload nyo? Hala ka, pre! George! Chika! Pero, tempa pre, kisap na yung ginahulat ni Raa. Ambot, malabo po ako, pre, kaya akong balay, tuwara man dito. Nah, sabot ako pre nga. Tuwa magmako among balay. Unsa man ka nga? Makita ka sa chika, madagit na po ka. Sorry na pre, nakwan lang ba? Di, kisa mo yung ginahulat, ana, ha? Galino. Uy, tubig sa panangyod. Ah! Naglagot lagi na pre! Grabe, overacting ramang kaayo, oy. Lang ba sinay ka ng katawag? Tawag, dili. Paminaw ako, murag na siya ginahulat. Asa naman to kung customer? Uy, 3 hours naman ko nagulat di ari. Customer! Ay, kamay nasagi akong kwarta ani, di ko kaulig balay. Pre, ayaw kong ingna ikaw nag-book, ana, ha? Hoy, simba ko ako yung nag-book. Hoy, wala ako dala-dala libro. Kabigura pa na, oh. Pero kisa may kabook, ana. Sa ni oras, hapit na mong ngit-ngit. Tempa pre, murag. Suko na ka siya pre, oh. Murag dili si puton ba? Grabe ha, gano'n mo, pre, oy. Bisa ningonda na kapag ka-playboy ba? Nga na, gano'n yung turma. Para na pre, maniresim ba? Tagak yung bag, pre. Hala. Oh. Pre! Si Paring Junjun! Nakusam na diya. Ay, murag maunag gini siya oh. Uy, ganino na ko nagpaabot nimo. Sino mo ka, ma'am? Ay, diri. Hala, di dagit! Ali. Junjun! Nanginihang na nagkabang. Tabangan ni mo! Tara. Sige, musunod ko.